mga ison, o nanghinaut ako nga ang Diyos magpagalangin, o bato na kita sa pagtuon. Niini nga adlaw, ang atong tunan o atong tan-awon sumala sa Biblia, ang mahitungod sa pag-ila kang Hesus sa atubangan sa mga tao. Ang pag-ila dili kay pag-ila lang sa ngalan. Ang pag-ila naglangkob sa imong pagtahod. Dili nimo siya ikaulaw. Imo siyang pasidunggan. Imo siyang sugton sumala sa iyang isugo. Ug ihatag nimo ngadto kaniya ang tanang pagtahod nga angay. Ang pag-ila dili lang sa ngalan, kundi giunsa nimo pagtratar o pagtagad siya. Ingon nga siya mao ang atong Dios ug manluluwas. Muna nga ato ning tunan sumala sa iyang mga pulong. Magsugod kita sa Mateo kapitulo 10 32 paingon sa 33. Busa, bisan kinsa kadtong magasugid kanako sa atubangan sa mga tawo. Ako magasugid usab kaniya sa atubangan sa akong amahan nga tuwa sa langit. Apan bisan kinsa nga magalimod kanako sa atubangan sa mga tawo, igalimod ko usab siya sa atubangan sa akong amahan nga tuwa sa langit. Okay. Ang Ginoong Hesus nag-ingon, bisan kinsa nga muila kanako sa atubangan sa mga tao, ilhon ko usab siya sa atubangan sa kong amahan nga nasa langit. Nagisgot ni o ang mensahe dinhi mahitungod sa usa ka manluluwas nga magluwas sa mga makasala ug nga kung kini nga makasala miila kaniya mao ni sila ang iyang ipresentar didto niya sa labawng maghuhukom. Ang iyang gipasabot mao ang amahan. Usahay kung imong tanahon magkalibog ka sa Biblia kung dili nimo ni ayuhon pagtuon. Ikaduha, ug dili katabangan sa Espiritu Santo karon imo ning masabtan. Sa Biblia dunay nagisgot nga si Jesus tao. Nagisgot nga si Jesus namatay. So unsaon kuno pagkahimo niya nga Dios? So mao ni ang mga dagko nga kontrobersiya na kinahanglan na atong hatagad, pagtagad aron dili kita magkalibog. Sama sa kadaghanan nga naa sa mga denominasyon nga wala sila kasabot nga sila anaa sa kalibog ug wala kanila ang tinuod nga kamatuoran. Ang Ginoong Hesus nag-ingon, bisan kinsa nga moila kanako atubangan sa mga tao, sulak to dili nimo siya ikaulaw. Sa panahon sa pagpangaon, nakakita ko mga Kristohanon, basta ang kauban dili mga Kristohanon. Di na siya magpasalamat, uban na lang siya kaudit, so di na makampo. Nga naman, maulaw siya nga ignon siya nga, Kristohanon may itong kauban. Dili nato ikaulaw. Ilho nato siya. Ang Biblia nag-ingon nga, ilha siya sa tanan mong mga dalan. Nga bisan sa kalipay kung sa kasakit, sa kasayon kung sa kalisod, ilho nimo siya. Ilho nimo siya. Ug matod pa niya, ang dili mo ila kanako sa tubangan sa mga tao, dili ko usab ilhon. Muna nga, ang pag-ila sa Ginoo, dili lang sa ngalan. Kay kasagaran na nakaila sa Ginoo sa ngalan raman. Nakaila sila sa Ginoo nga anak sa Dios. Nakaila sa Ginoo nga mianhi sa kalibutan, ingon nga manluluwas. Diha ra sila kutob. Wala na nila tan-awa ang uban pa. Pag mo ingon nga kinsa may imong Dios, daghan ang mutubag sa lain nga ngalan. Kung mangutana nga, pila ang Dios? Usara. Pero kung mangutana kag, ang anak ba Dios? Kung sila Dios. Sumunang kalibog nga naa kanila. Kung imong tanawon ang gikan sa daan paingon sa bag-o, wala ni sila magkasumpaki. Hinunua ang daang tugon, nagtagna sa umalabot.
Pag abot sumugong tugon, din hindi mo makita ang katumanan. Mo na nga, kung dili nimo ni ayuhan pagtuon, daghan gyud ang naas kalibog. Daghan ang mga tao nga nagamit sa pulong sa Dios, ingon nga takuban aron sila makapamintaha sa ilang mga isig katao. Ang uban ginamit ang ilang pagtuo aron nga sila makabaton sa ilang mga personal nga interes. Ang pag-alagad sa Ginoo dili panginabuhi, kundi pagkinabuhi. Ug ang pag-alagad sa Ginoo kinahanglan mahibalo ka sa kamatuoran. Kay kung dili kita makahibalo ang atong pagpangalagad, dili maklaro. Muna nga gusto natong tun-an ang pulong sa Ginoo. Dinhi kita nga punto sa pag-ila sa Ginoo. Unsaon siya pag-ila sa tubangan sa mga tao. Una, ilhon si Jesus nga mao ang Kristo. Ilhon si Jesus nga mao ang Kristo. Dunay daghang mga ngalan nga nugawas nga matud pa nila original nga mao kuno ang Kristo. Kinahanglan mahibalo kita kay daghan ra ba Kristo, ako nadunggan na ay Kristo sa bulangan.